So karon guys, among ilaron si Maing. So diyan nas Aljon kasabot da. May ipa-challenge tayo guys sa kaibigan namin. Pakita na. Challenge. Ipag na nga. So puntahan na namin si Maing doon. Kabila. Ano yung ngatag? Ano ngatag ni Munja? Kani nga plato. Kani uling. Ako bikita na mo. Anak purma. Hindi anak purma ihatag dyan. Balay may challenge ako. Unsawan. Konsundo gara ko na ni. Oh, Maghimo tag challenge. tapos Asar kang usa. Kani, mo na ako sa imo ni. Dito ka. dito daw ka. Dadala ko kay practice. Kani na sundog ka. Ani. Mura ta magsakay tag motor. Ang motor suman di ganahan mo. Truck, jeep suman. Motor ta motor. Motor. Gi. Ikaw driver suman. Ikaw ra. Ako ra driver, gi. Sundog ako ha. Gi. Uyo. Dili dali yun. Magaling kang kupal ka. Dali. Diba? Sige. Yeah. Gang singot ni mo eh. Dali na yun. Break. Cambio. Boleh sa bila. Butang. Balik. Igo. Muntik. Asa kayo? Start. Susi. Cambio. Cambio. Dungan. Boleh sa bila. No. No. Sundog ka! No. No.